Libuan ka mga biktima sa baha sa lungsod sa Tuburan ang nahatdan og nabang sa Kapuso Foundation. Ang report ni Femery Dumabo. Ang way huno nga pagawan sukad sa gabi hangtod sa buntag sa miaging simana ni resulta sa pagbaha sa pipila ka barangay sa lungsod sa Tuburan. Gani adunay balay nga kining atop na lang ang nakita. Ang maong balay iya sa pamilya ni Robilin Cebuano. Si Robilino sa kabarangay health worker ug mulupyo sa purok rumahan sa barangay Poblasyon 8, lungsod sa Tuburan. Iyang bana nawad-an og trabaho tungod sa pandemya. Ug karon nawad-an pa sa ilang balay. Hinungdan nga ang magtiayon uban sa 5 ka mga anak diha una sa barangay hall temporaryo nga nagpuyo. Palitra man gud kayo ang kuan niya. Kanang lawom na ang tubig nga abot na hapit tagaliog ang tubig nga na kuan sa among balay. Nya tanan namong gamit man kay wala na ginatid. Usang ilang pamilya sa Libuan nga nakadawat sa relief goods nga adunay sud nga mga kinilong bugas, canned goods ug noodles gikan sa Kapuso Foundation. Samtang padayon silang nanawagan og tabang aron makapatukod og balik sa ilang balay. Kung kinsa kay gusto mo tabang namo para makahimo ni og nang balik plastic payag lang para naan kapoy ang balik. Nitabang usab sa paghatod og pagpangapod-apod sa mga hinabang ang kasundaluhan sa Central Command. Uban ni Clans Gabutin, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.